Maayong hapon mga kaibigan. Ay, bugtong-bugtong sa dagaron. Tigmo-tigmo ba? Hutdan naman daw video aw content. Ang akong tigmo sa mga tubag. Ang akong tigmo kay unsay ngalan sa ligid nga nagdagan pero wala nagtuyok. Sa katong na answer sa kabalug answer. Please comment down sa baba. Utrohon ako. Unsay ngalan sa ligid nga nagdagan pero wala nagtuyok. Maayong hapon. See you then.